clear. At tuon na to si Kirara, atong ubanon. Gani, para dagan ta makuha nga rambutan. Uy, hala, sirado man. Silipon na to silang bintana, kay basig mga tulog lang sila. Uy, hala, tama giday ka Maria, natulog giday si Kirara. Tag-an ko pa. Kirara! Oh. Kirara! Uy, napunsa na magpun mo diya. Ali, Kirara. Ali ba? Aliban sa mua. Mga tagrambutan. Sa likod may magpaabot ni mo, Kirara. Sa likod lang, Agi. Dali. Ma? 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 Dali. Ingon ka Maria, dagag hinog. Green pa man lagi na. Hala, katong pagsurbi na ko atong ni Agi, daghan man tog hinog. Nawala lagi. Kasi nauna na siguro ta. Wala. La kapuya, oy, nyawa man tay makuha. Ay, pagwa ko mo uban nyo da, patay kong mamaron. Hala, kadagag, buwa sa kakao. Kakao nila tong kuhaon. Hala, nabi tayo dagang kakao, Kirara, oh. Mga tag kakao, dali. Oh, sige. Dara, doon na kaayo. Nakakuha na ko. May isa piki, ni. Hinog pa yung kayo. Hala, naipa mo. Nanamang piki, ni. Mara! Hala, nako kayo ko nga. Dara. Dali mo. Ato ang bukon. Kaya mga ako na ta. Ayaw mo sabak ba? Kaya basing masakpan ta. Kalamis ako Kini ako kay yelo kaayo. Ako amang gani kalami. Kalami. Bulag ice cream. Gamaya pa lang yung ako ay. Kalami, tamis kayo. Kami ba kayo nito nun yung liso, Kirara? Ito na ka? Kalami. Duhaw na kapag tulon ako, Maria, ha? Tuluhon ako pag tulon, be. Isa, duha, tulo. Kalami! Ay mo saba ba ka masakpan ta ha? Masakpan kita kinagkukita ba? Ngani, pinsa kanyang kakawan no? Ikot kita kanyang kakawan. Patay ta do atong mga liso masakpan kita ani. Sakpak rambutanan? Sa butaw diya, no? Ay, hala. Naman po yung mga bata diya. Nanguha na siya ko ang mga rambutan ba? Karoon mo. Hoy! Nakunsa mo diya! Hala! Si Dudong Powers! Kadudong Powers na dari Patay! Dagan! Kapuya, oy! Wala ka ta na may unga ni Dudong Powers, no? Wala man siguro. Ay, magsaba. Kaya ulat ta sa balay. Pintahat ka, wala pa nakamata si Mama. Pertiging tulugas akong anak ko, si Kirara. Kaluoy po.